A Moment with FG and Jassy. Dear Max FM, palihog tawag ako ninyo og Ilma. 50 kapin na ang akong edad. Apan nagpabilin kong dalaga hangtod karon. Pangandoy na ako kaniadto nga magmadre gyud unta ko. Apan tungod kay mas gipalabi man sa among ginikanan ang akong magkuwang nga motapos una sa iyang pagtuon. Mao nga wa gyud na ako matuman og maangkon ang maong bukasyon nga kaniadto pang ako nang gipangandoy. Dito kami magpuyo kaniadto sa Santo Tomas, Davao del Norte uban sa ako maguwang ug sa among ginikanan nga ang panginabuhi maura gyud ang pagpanguma. Ang abot sa gamay namong yuta maglisod gyud sa pagbuhi namo. Mao nga samtang si Manoy Roman nagsigaw eskwela, ako sab na narabaho na sa laing yuta sa among silingan. Ang ako trabaho mao ang pagpugas ug mga mais, ang pagpananggi ug mga mais. Ang pagtrabaho sa basakan sa kahumayan ug ang pagpangani og mga humay. Ingon man ang pagpang-harvest ug nagkalain-laing mga prutas aron lang ikatabang sa akong mga ginikanan aron makatiwas gyud si Manoy Roman sa iyang pagka-mining engineer. Og tungod ani Dear Max FM kay nagapos sab ko sa trabaho sa pangyuta. Nawala ang akong gana nga motiwas sa akong high school kay mitabang na lang ko sa panginabuhi sa among mga ginikanan. 50-50 na lang ang kung nagpabilin sa akong tinguha nga matuman o dili na matuman ang akong gidamgo nga magmadre. Kaya ang gihatagan nako og unang pagtagad nga makatabang ko nga mulampos gyud si Manoy Roman ug kung makatrabaho na siya, makapadayon ko sa akong pagtungha ug matuman ang akong damgo nga magmadre. Layo-layo ang Santo Tomas sa syudad sa Davao. Mao nga may mga panahon gyud nga dili na lang mopauli si Manoy sa amoa. Gawas nga layo ug ka sa plite ug kay nagdanginot lagi taon mi, ako mo ay moadto sa giabtan ni Manoy Roman sa syudad sa Davao kay wa man ko'y plite-plite kay mohangyo man ko nga mosakay og dikarga sa prutas nga mobiyahe sa syudad aron ihatot na ko ang konsumo ni Manoy Roman. Ang tinuod Dear Max FM, may pagkaasyoso ang akong maghuwang. Dili gyud mo sakay og dikarga kay mauwaw siya. Ilabi na nga hapit na siya kuno, ma-enhenyero. Oh. Paamin ako, Manoy. So, kanit lang. Sabi sa una lang imong bag. Ano na ko sako, nagipas ani mo sabi sa una na. Mga prutas at mga lagot man, Manoy. Dawata palihog, be, kay bugat ka Ano ayo. sa pag ilahos na nagbutang dito sud. Ito sud, oh. Padawaton pag kunin mo nga pado mo sa eskwelahan, makahugaw niya ko. Bibi, tabi, bi. Bi, tabi kay muagi ko. Ayaw pag-alibog at lagi kayo ni Manoy. Kakak, ni. Kanipil madura yun ni Moy. Sige na, ibutang na dito sa ko na. Asa man ni ibutang, Manoy? Dine ko, dine ko na. Ibutang na diya. Takog mata di gamiton. Sige na, ibutang. Abi, Oo. Ihinay butang, ayaw idakdak kay maisturbo ang silingang kwarto. agay ba? Tatang yun, eh. Ay, mga lamas ng kape. Allowance ba? Paiminuon akong tubig, Manoy, be. Kay ganihan akong ako kaayo. Hindi kan pagod ko sa highway o pinasan sa sako. Itunol on na ang akong allowance kay maoranay akong gihuwat ng tagap. Sabi ka? Di araw. Maoni? Oh. Maona ba ni? Oh. Muna gito ulit nanay nga rin ako. Saan nilas nanay, oy? Kanda ko anig kuwan? Para naman sa mga gamit sa akong palitunon. Magparty may karong gabi din, he. May amutan may tag 500. Unya maoran, he. Hindi na kumis ko yun, oy! Duwata na! Oh, duwata yan! Manoy. Duwata na yun, iba? Ibalik naghatag ng nanay. Ingna sila. Hindi na kumis ko yun. Maundan ako. Mulayas ko. Pila may kuwang di ay, Manoy. Nakabati, gina siya may amutan may nga sa 500 din is party ka ng gabi. Kuta na pa yun. Kakadungog, bungol ka. Ayaw lang ko ko. Di aman ko diri, Manoy, oh. Ha? Naadi ay? O, kadiyot.
Hindi asa kong paniyo, Manoy. Kala ko di mo kwarta na ina. Kuan, halin man ni sa mais nga akong sinanggian, Manoy Roman. Noy, Kakwartahan mo lagi ka na kakwartahan sa bangod. Uy, 500 naman ka ang imong kinahanglanan, Manoy. 500 like ko abi kay doon na rabo ko'y paliton nga sinina din sa syudad. Pamina, bayloon na lang ako ni. Bayloon ako ni. Bayloon na ako ni, day. Ako rang Elisa ni, kung ma-engineer na ko pohon. Ha? Uy, Manoy, uy. Magpalit ra ba kong pansitonon kay birthday ra ba na ako og mama, Manoy? Ay, saba eh. Timbal na imong birthday. Kung ma-engineer na ko. Manoy, tawon, uy. Oo. Ayaw lang gugunda, Manoy. Gero ba? Dawatan na yung panyo ni mo. Dawatan na. Mo, magagihurot ako. Dawatan na ba? Kay malate ako matap ko sa skilan. Ha? Muhilo kinoon. Bahala ka, oy! Bahala ka niya. Pumita ng panyo ni mo sa sahog. Ayun ako. Anto na ko kaya unto na kayo. Diyan na ka. Hoy, Ilma, unsa man? Nga abang unsa man? Unsa man ani ka higda? Ayaw higda din ha. Hoy, paminaw. Ayaw higda din ha. Daghan kay kog mga bisita karong gabi. Paulit dayon kay basig babalaka tulos tatay sa nanay. O sige, arin ko. Ingon adto ang batasan sa akong maguwang Dear Max FM. Igo na lang ko sa paghilak. Laing higayon nga nasakitan ko sa gibuhat sa akong maguwang. Kay wa gani siya mutabang nga nagpasan ko sa bugat kaing sako. Wa pa gani ko makainom bisan uhaw na kay ko. Muna sa paninguhan ako nga makatigom ko para sa akong birthday. Pero gikuha gyud niya ang tanan, Dear Max FM. Mipauli ko sa Santo Tomas, nga wagid ko inapalit para sa akong birthday. Pero, mahal kay na ako si Manoy Roman. Bisan unsa kasakit ang bation kung kay ubos niya, ako man dahiyong kalimtan. Ingon ni adto ang iyang taras nga permi kong masakitan. Milabay ang daghang mga adlaw. Usa na ka mining engineer si Manoy Roman. Tungod kay ni adtong panahon na kusog kaayo ang mga ginagmayng minahan sa Davao. Kusog kaayo ang pangwarta ni Manoy Roman. Gawas nga nagtrabaho siya sa usa ka kompanya, may mukuha sab niyang individual nga mga minahan. Dalirang nakwartahan si Manoy Roman. Ug dinhi misuway kog duol sa akong maguwang. 80,000. 80,000. Manoy? Oh, saman. 90,000. Daghanaan ang kwartahan, Manoy, oy. 100,000. Sa ito yun mo? Sorry nga maistorbo ka kanako, Manoy, ha? Isa na kituyo ni mo. 150,000. Manoy, maeskwela ko, be. 200,000. Mag-second year naman ko, Manoy. Sa ato pa. 3 years, mahuman ako sa high school. Dilip ulay, Manoy, nga. Kalintin na ng madri-madri ni mo, Ilma. Kalintin na na. Daghan na bito ka kwarta, Manoy. Huwag pa dyan ka malimutan na. Bisag tiguan ka na. Kalintin na ng madri-madri ni mo. Pastigan ito, paya na. Misaad man ka na ako, Manoy. Ngayon mo kong gastusan. Kung mahuman ka na. Naaman kay dagang kwarta, Manoy Roman. Oy, paminaw. Maginahinay kong patukod sa kaugalingon kong bay, Ilma. Aron dili kong magsalig nilang nanay o tatay. Karon kung gastuhan ta ka. Malangay ang kaugalingon kong bay. Ilom diha, oy. Ilom diha, Ilma. Ilom na.
Gisakitan na sab ko. So kad adto, wa na gyud ko musuway og duol sa akong maguwang. O gikalimta na lang gyud nako Dermax FM sa dayon ang akong mga damgo og pangandoy nga mualagad sa Dios. Milabay ang mga adlaw og napurma dayon ang dako og matahom nga bahay sa akong maguwang. Usa ka adlaw ana, lahom na ang nakahot nga yuta para sa septic tank sa bahay ni Manoy Roman. Apan nahibuong ko ni Manoy. Uy, ngano man di ay engineer? Ngano gipahulong man nimo og kaot aning septic? Mabitaw, sudan mo ito ba? Ayaw na mong daghang pangutana. Tanam lang ni. Ako ning pahulungan og trabaho kay nahutdan akong budget. Eh, mo ang taming ipahibaw daan, engineer. Nibawaan pa na mo nga mao na mahitabo ron. Bitaw eh. Daw, amo ang tangidawat ang ipatrabaho ni konsehal. Kung maon eh, wa na noon may trabaho ini. Kuhaan ning suhol ninyo. Pagsigi mamugyaw-yaw. Ay, ano mo nagreklamo kay naglabad ng una ko? Duwatan ninyo niyo. Upamiya kayo mo nili. Ay, wato lang ka lang nato ni Bay. Bata lang. Ano ka na mo? Ano naman engineer? Magpaulit ka. Ipuson mo na mo ni among mga damit, engineer, ha? Dali mo. Naluoy kong nagtanaw sa mga tao nga nagtrabaho sa bahay ni Manoy Roman. Lakip ko na ibong nga tanan sila gipapauli ni Manoy Roman. Dihang wanay tao, nanaog ang akong maguwang sa gihimong septic. Murag doon na siya gisusi pag-ayo sa septic nga wa matiwas og kaot. Humanad to Dermax FM, nagdali siyang migawas og pagbalik nang habang daay siyag bakho og siya maoy nangunay og operate sa maong bakho o gitiwas niya kahot ang septic. Tay! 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 Oro sa ilmayaw sa manoy na mo sa maguwang ni mo. Tay! Dali tay atong atuon. Sabi niya. Kung dali mo! Dali ba? Kayantak ba ninyo mga lihok? Ikaw ba? Dali padoon! Wala man kung kayo ba? Ngayon, malagay na ako sa mangkaho, sabay. Oh. Ngayon ka mo, ha? Unsa man naman oy? Bulawan! Bulawan! Unsa? Mga balitang bulawan! Tay, mga baritang bulawan! Mga baritang bulawan ang nakautan ni Manoy Roman! Gato na ko pa! Ang bulawan na! Sukad masukad Dermax FM. Kadto pa ko makakita og mga barita nga bulawan. Giputos ang metal nga kahon sa usa ka bagakaayong luna. Pagkaot sa bakho, nadaang metal box. Unya nahog og nabungkag dihang nadakdak. May litra ang maong box. Hinapon ang nasuhat. Daghan mga barita sa bulawan ang suod sa maong kahon. Mao'y pagtuo ni Manoy Roman, Dermax FM, nga doon na pa'y kauban nga laing kahon ilawom sa yuta. Wa siya masayo. Kaya nakubkub pagyud ni Manoy Roman og ang laing duha ka kahon. Mao gihapon ang nakasuhat sa mga kahon. Pulos mga hinapon kun ni Punggo. So hito si Manoy Roman bahin sa bulawan, iusa siya ka mining engineer. Iya kining gikilatis og maayo. Wow! Wow! Ginamit ang linte. Nailhan niya kung unsang klasiha nga gold bars ang iyang nakahutan. Wow! Wow! Uy, makatuo makuha ni! Saudi gold! Oh, Saudi gold! Oh, my, Saudi gold! Mihulma ang dili masukod nga kalipay ni Manoy Roman, Dermax FM. Tato na ko ba? Apan naluoy ko sa among amahan. Ang kiling dong rumay. Yung,
Kung mao kaya, adunahan na di ay kita, bikunubi. Dong, kasakit sa akong kamot. Kinsay nagsugo nimo nga muhikap ka sa bulawan tay. Ha? Kinsay nagsugo nimo? Wa man anak. Gusto mo lang budong akong muhikap dong. Ayaw paghikap. Uhikap lang unta sa balitang bulawan si Tatay Manoy. Apas ay loayan ko. Ruman ko, nasuko ka. Gipilpil ni Manoy Roman og kusog. Ang kamot ni Tatay. Tanong ka. Maong naluoy ko Dermax FM sa akong amahan. Sunod ka ni magmatong mo sa kinsa ninyo Nes Bay! Noy, Wa mo makailan ako! Bawa diya tayo! Bawa diya tayo! Bawa ko nung, bawa ko. Nakaw dito! Lari ako. mipatuo sab taon si Tatay nga nagkalako. Og nagkasamad-samad kay maoy gibinaboy og sugo ni Manoy Roman. Milabay ang mga adlaw, diay pila ka mga tao nga bisita ni Manoy Roman. Og gikuha nila ang tulo ka kahon nga mga baritang bulawan. Bilabay pagyud ang mga adlaw Dermax FM. Nahuman ang daw mansyon nga bay. Nagtuo mi si nanay og si tatay nga usami sa tag-iya sa matahong nga bay. Apan, Mga pila ka adlaw nga mawa ko din hiya sa kung kaugalingon hay paminaw mo ba? Ay mo pagsigig duko-duko. Tanaw mo kung istoryahan mo na ko. Kana, tutok na ko. Usbo na ko, mga pipila ka adlaw nga mawa ko din sa akong kaugalingon. Mao nga paminaw mo, tay, nay, o ikaw Ilma, paminaw sab. Samtang wa ako din kinahanglan nga matngunan ninyog maayo nga way kadaot nga mahitabo nini akong bahay, ha? Malubag yung muna ko kung may kadaot kong makita sa akong bahay. Bisa gamay lang. ay asa man di ay kadong Roman. Motor ko nay. Mulibot ko sa tibuok Pilipinas. Ikaw rin usang musuroy lang. Kanindot unta ko. Dalon minimuwalo. Makataak sa buong damig laing lugar sa Pilipinas. Samok. Pastilan. Samok na kayo mo. Nagsulti pa ko, ayaw lagi pagsapaw. Leche! O guys, samtang wa ko din ha? Usbo na ko, matnguni gininyog maayo kining ang akong kaugalingon in taon, ha? Tay, tanaw ko na ko, tay. Kana ba? Ay hinaya lang good me dog. Way magbuotan ko! Way magbuotan ko! Utros ang kanay! Paminaw! Usbon na ko, ha? Ang pinyo ninyo kining akong bahay. Usbon pa na ko kung may mga daot ganing mga butang din sa akong kaugalingon aw agwantaha lang unya ninyo unsay akong mabuhat ug masulti ninyo, ha? Kasabot mo? Nakaabot ba mo? Ay nako. Naon sa man taon atong anak sexto. Sabi niyo, sakit na tayong paminaw. Kan ko, Diyos ang dilang. Nausab siya. Dilang. Mura tag dili iyang kinikanan sexto. Lain tang tao para niya. Ang dilang. Sige lang, Nay. Pailog lang ta. Basin pa di ay mausabra na si Manoy Roman. Dilang mo, ha? Asa ka man, Sixto? Sixto! Sixto! Wa man maminaw. Patayon magrataw. Wa na siya maminaw, Nay. Nahiubos siya sa akong magawang. Sige lang. Kaya ako lang siyang ama, Nay. Nabalaka ko sa inyong amahan, Elma. Nabalaka yun ko. Sige, Nay. Atuon ako si tatay. Ayaw, nagkabalaka.
Mito ang mga luha nila ni nanay ug tatay Dermax FM. Husto kaayo si nanay. Murag, wa mi ilha ni Manoy Roman nga iyang pamilya. Lain ming tao para ni Manoy Roman. Kundo naman siya pagtanaw namo kana, mao nga mga sulugoon ramin niya sa maong bahay. Nga mao iyang sigihan o padungog-dungog nga rinamo nga iyang kaugalingong bahay. Milabay ang mga adlaw ug nabalik si Manoy Roman gikan sa iyang pagsuroy-suroy. Mayong gabi, Manoy. Sunod gani. Sunod gani, panuktok ha. Kung musuod ka din sa akong kwarto. Aron mahibaon nimo kung pasudlon ka ba nako o dili. Ha? Sagot ka? Pasaylo ako, Manoy. Sa may tuyo? Kuan. Kuan? Unsay tuyo ba? Paeskwilahan na tawon ko, Manoy, be. Dato naman, bitaw. Ay, nimo Ilma. Kung magminyo ka, maor man gihapong istorya ha. Kay buhion ka man gihapong si mong bana. Oh, di ba tinuod? Kalinti na yung skula-skula kayo. Wa kay maani na. Magkaskas ka lang sa akong kwarta. Dili na ko usik-usikan akong kwarta. Ampingan ako ning akong kwarta. Kung wala ka na yung tuyo, halagawas na ito, gawas. Ayaw kong sa muka kay ni ako importante kay gibuhat. Gawas now! Hindi mo diloy! Gipatay o gilubong ko na lang gyud Dermax FM ang akong damgo o pangandoy. Namasin man lang unta ko adto kung bation ba siya kaluoy nako. Pero sakit sa dukan, maoy akong naangkon. Laing mga adlaw ang milabay. Tay? Tay? Ilma, dahil Ngano, tay? Noon sa ka? Oh. Ngano, mahilak naman. daliha si Manili mo. Dahil ma, ambot na onsa to si nanay mo. Dili naman mo tingog. Ha? Pag dahil na ka to, makuwang mo. Dili. Oo, tay. Manoy! Noy! Manoy Roman! Mama. Ayaw na! Unsa ba? Nga naman, mula ko karon. Malate ko sa flight nako. Manoy, ingon si tatay nga, huwa na magtingog si nanay. Ayaw kong langayan ninyo. Unya na lang ako ipadoktor sa nanay ni Pauline na nako. Asa man dahil ka, Manoy? Muadto ko sa Europe. Motor ko sa Europe, uban sa duhan ako ka mga partner sa negosyo. Ha? Pero si nanay taon, Manoy Roman. Sayon na kayo na, dadali yung suki niyang mananambal. Si Inko Pedro bitaw. Patay hupil na, paorasyon nila na. Huwag ta na sa kita. Mamaayon na na yan na. Sige, ayun ako. Manoy! Noy, ayaw na! Noy! Wa gyud maminaw si Manay Roman Dermax FM. Milarag agyud siya. Apan wa na mo dad-a og albularyo si nanay. Among gilahos sa ospital. Apan gibawian gyud sa iyang kinabuhi si nanay. Naninguha ko nga makontak nako si Manoy. Pero dili na gyud siya makontak Dermax FM. Gihaya si nanay og usa ka semana. Dili gihapon ako makontak ang akong maguwang. Mao nga gilubong na lang namo si nanay.
Usa gyud kabuan ang milabay sukad sa pagsuri ni Manoy Roman sa Europe og mipauli na siya og mao kini ang nahitabo. Nahibawan mo ko daan mamatay gyud nanay sa iyang sakit. Ayaw, saon taman. Di ba, Ilma? Saon taman. Mamatay man gyud ang tao. Asa man ta padung ba? Mamatay kita. Di mo tabuhan to dinis kalibutan. Oh. Unsa man ni? Asa man manakaw mo? Di may mga bag, ganun eh. Mitambong sa haya ni nanay si Tia Lucia. Og mihangyo ko. Nga ato lang una mi niya sa Jensen. Ipadama niya si tatay. Oh, mo ba? Oh, di ay 1,000. Oh, dako na kayo ni para ninyong duhong tatay. Oh, sige lang. Naaman ko'y tinigong. Tanatay. Eh, yamig na. Paita ding magawa nga. Dilang. Dali, tay. Oh, kaya. Dali. Dilang sa dilang. Murag mo buto ang akong dugan sa kasakit. Naabot kyud mi dinhi sa Jensen. Milabay ang daghang mga adlaw, der Max FM. Nagpaabot tahon mi si tatay nga mo kontak. Umuapas ba si Manoy Roman na mo dinhi sa Jensen. Apan namatay na lang si tatay. Amo siyang ipahibaw. Apan miingon na lang nga ipalubong na lang si tatay. Kay dili siya katambong kay busy kuno kaay siya. Gipasagdan ko na lang sab si Manoy Roman. Pero mao kini nahitabo nga wayud niya dama nga maoy mahitabo niya. Binigyan namin kayo ng chance pero anong ginawa niyo? Nagtago kayo! Halos lahat ng savings ko nasa iyo. Hindi ka na naawa sa aming lot. Nanggagalingi ang mga biktima ng investment scam nang makaharap nila ang mag-live-in ang partner amo man na ng sina negosyo. Eliza Jimenez, 24 anyos, at John Kanang Becerra, balita maninga. 23 anyos. Usa ka kanal. Inaresto Usang sa biday ni. operation ng NCRPO Ha? Regional Special Nabangkrap. Operations Unit Nabangkrap ang Sorsogon aman. sa isang fast Kung ang akong minilyon ang giputang dito. Ang akong minilyon na. Ang akong minilyon na Ang Ginoo, tabangin ko sa wala ko pagbawi sa akong minilyon. Akong minilyon na. Akong minilyon na. Akong dughan. Tabang. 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 Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na buhay at sagana. Ang langit Mi-invest di ay si Manoy Roman, der Max FM og minilyon sa aman. Usa siya sa mitampo og minilyon. Og mahinungdan nga giatake siya. Og patay ang katunga sa iyang lawas, der Max FM. Kumo akong magwang, kumo iyang manghot. Gikuha ko gyud si Manoy Roman og akong gidaha dinhi sa Jensen. Nahurot-hurot gyud ang iyang kwarta. Og usa na siya kang masakiton. Nagbedreden na si Manoy Roman. Daghang salamat sa inyong pagtagad sa akong kaagi, der Max FM. Ako si Elma.